Hindi na dyan kaya wala dyan. Basta. Morning guys. Karong tanam ta diri na. Kaya bisuno na niya ko ang mga pizza. Ito na siya. Siya. Sudag ko ano niya siya kaahin. Hindi na dyan kaya wala dyan. Basta. Isamalan siya ko na harvest. Ano man tayo shop makan? Banana. Dati ko ka banana. Oh. Alamari pado. Na, nagtalisik na. Ikaw. Talisik naman doy. Wow.